Kung ano kung estudyante karon, nag-eskwela siya may libing-libing na. Si tatay si nanay sa upan nagbudlay, aron magkabayad sa dilumakang indan. Karong kay bakasyonan nalipay si nanay, nalipay si nanay sa dilumakang indan. Pag sumapa karon may bata ng gamay, tato nga bata bata sa istambay. Pag karong inday sa imong pag-iskwela, si tatay si nanay sa umanagla. Dako sila gasto sa imong pag-estudyo, napindang basa